Ara. Aba naman. Li na. Nadako adukod. Naday la. Kadako. Awa na ako nakita diri. Mga almigas. King of Queen. Nadi dako kay oh. Grabe daghan na. Abot diri daw. Pagkaon ay. Nakilid sa mong balay. Napay mo ka. Nangguwa ni sila kay ting-uwan magod. Ano na nagpagka diri mga puti-puti na. Aman. Ano agit. Agit ang nikadjin. Mao na sila yung mga kuan ba? Mga hard worker insect. Insect man sila kay mga kuan man sila mananap gagmay Ay, ba. dagko lagi ng mga oh. Mao na ilang mga queen. Na queen nila. Di na queen nila oy. Queen oy. Ang live din na kadako. Oh, king na rin, king. Mo na king nila. Mga king nang buwa. Tighana. Nalagi ti dako kay sa tanan na diri sa sud. Asa? Duha ka buok. Oh, mo tay queen nila. Nitago. Ilam na dipinsaan lang queen kay mao na panganak para padaghan sila may. Nakoy duha ka buok. Duha ka buok dagko. Tagko. Ah, queen to. Ah, king. Queen of king. Ah, queen of king to sila nagkuyog. Na dire na ano sila. Let's go! Kuha di mo pagkaon na Ah, pagkaon na tidighanan gipanghakot nila. Wan masud sa sudlanan na sa gawas sa butan. Nanumak Ah, sugod unsa ako. ka na no mga bugas man eh. Unsa ni? Kuan na. Unsa man? Oo man na sa guro. Oo man ni sa kuan. La o sa kuan. Kaluoy. Dako kay na. Mana nak mana nga na. Mana ako nakitaan dako kay oh. Nako kayo. Basi na Budagko na ilang mga king hari nila ba. nay. Mo na kining kanang gagmay nga daghan kinang guwa mga sundao na lang ilahan na mga kawal. Oh dadang kani dada Mga ba? soldier, Bubusin nilang ka kontra ni. Kontra kanang color black ba kani red. mga holmegas. Sus grabe si kita maak na. Daghan ng holmegas Mak eh. nang iksugod ako. Usa na kag harian sa mga holmegas diya. Na balay na. Sus. Ano namak na sagot. Ni Kajin gipaak. Nagpatan niyo. Ay paakas ni Kajin kay mao na inyong Reyna, queen. Yeah. Ni Kajin ang queen. Odo. Nabot gud diri sa lubya. Nagbalay dire kilid sa mga kuan ay agay. Wala na maak na. Mak nang ipaakan. Na ni Kajin gipaak ni Kajin. Abot na sa Impela niyo pa ako. Naabot na still ni Kajin nga ma. Ay, magita mo pagkaon, oh! Ika na hatag anang bugas. Ay madtog lang nahurot atong bugas imo dagi panghatag sa holmigas. Perbutan sila! Butaan ang holmigas. Binighawan na ng guwa ug maayo eh. Kamang nasa kong arbaga, oh. Oh, dada, ni kamang nasa kong arbaga. Kamang nakarbaga ni Kajin. Maak na ni Kajin. Ang Reyna sa mga holmigas eh. Nakatako! Lamak na! Mga hard worker. Insect, Maka ko, be? holmigas, langgam. Sa in English and Oh, dagka kayo! Natapok